Gen Z Online. Ako si Teacher Mimi o karon nga episode makauban nato si Teacher Mai o si Teacher Ivy. Kami sa CF Gen Z nalipay kaayo tungod kay nagapadayon kag pakiguban kanamo matag semana. Aron sa atong pagpadayon, nagapahinumdum usab si Teacher Mimi na dili kalimtan na matulog kita og 8 ka oras matag gabi ug 8 ka basong tubig o 2 ka litrong tubig matag adlaw ang imnon. Mag-inom usab kita vitamin C bilang food supplement sa atong kalawasan aron magmahimsog kita sa atoang panglawas. Bata, excited na ba kita sa pagpadayon? Very good. Sugdan nato kini pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata, batasanon nato kini matag karon og unya. Anywhere, any place, bisag asa ta mo adto, kung unsa man atong ginabuhat, pwede kita mag-ampo pinaagi sa atong hunahuna, pinaagi sa pagsulti, o pinaagi sa humhum. Tungod kay ang Ginoo bata, makusog man ang umahinay ang pag-ampo, makadungog siya. Matinud-anon siya nga maminaw kanimo o mutubag sa imong pag-ampo. Bisag pinakasimple nimo pag-ampo bata, paminawan ka na sa Ginoo. Walay gamay o madako nga pag-ampo nga dili niya paminawan. Tara atong i-fold ang kamot, ang atong ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat sa mga bata nga nakikuyog kanamo karon. Salamat sa nindot nga mga butang nga imong gihatag kanamo bisan pa man sa mga trials, ikaw nagauban gihapon kanamo. Ginoo, ako nagahangyo karon para sa mga bata nga nakiguban kanamo nga tagaan nimo sila og obedience, tagaan nimo sila og kalipay ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Tabangi usab sila sa ilahang module, pag-answer sa ilahang module na naa sila makatunan o hatag nila sa ilahang teachers sa saktong panahon ang ilahang module. O ako nag-ampo sa karon nga episode na ikaw makikuyog, hinumduman sa mga bata karon kung unsa ang mga kamatuoran na gusto nimo ipahinumdum o i-apply nila sa ilahang kinabuhi. Ikaw ang among ginatuuhan nga magatubag sa tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. First things first, got the belt of truth. Put on my boots, gotta tell the good news. The armor of God and the shield of faith. Got my sword and my helmet, now it's time to pray. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. First things first, you got the belt of truth. Put on my boots, I gotta tell the good news. The armor of God and the shield of faith. Got my sword and my helmet, now it's time to pray. Put on the full armor of God, stand strong against the evil one. Put on the full armor of God, the full armor of God. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. Now in faith we can stand against every evil plan. Now it's time to be strong. He has won. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God.
ana. Sa dili pa kita, muadto sa ato ang mga pag-memorize sa atong verse, mangutana o sa ako kaninyo kung nakadawat na ba kamo o nakabasa o sulat o chat or text message gikan sa inyong hinigugma o sa inyong suod nga higala. Mga bata, tingali, excited kaayo mo o inspired kaayo mo sa pagbasa o kinig kaayo mo sa iyang sulat. Sama usab sa atong memory verse karon nga kini gisulat ni Pablo nga makit-an sa panghingapos niya nga sulat sa Ephesians chapter 6. Gisulat kini ni Pablo aron mahinumduman sa matag usa ang dakong gugma sa Dios ug iya usab kini gipahinumdum sa mga katawhan sa syudad sa Efesos. Nga ang Diyos gayod ang naghatag kanato og kusog nga kita mo barog sa tanang pagsulay nga nagaabot sa ato ang kinabuhi. Ug ang atong memory verse makit-an sa Ephesians chapter 6 verse 10. Ang sulti dinhi sa Biblia sa Ephesians chapter 6 verse 10 na nagasulti, finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians chapter 6 verse 10. Ingon dinhi, finally, pasabot nga katapusan. O sa panghingapos na sulat ni Pablo, nagpahinumdum siya may tungod sa dakong gugma sa Diyos. O nag-ingon usab siya diri, be strong in the Lord and in His strength of His might. Be strong in the Lord and in the strength of His might. Ang Diyos gamhanan gayon. O kung ikaw bata, nituon na kang Jesus o naa na Jesus ay mas kasing-kasing, ang balang Espiritu na nagpuyo diha kanimo. O ang Diyos naghatag kanimo og kalig-on nga ikaw mong barog sa tanang pagsulay nga imo ang matadamtaman sa matag adlaw sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Kung ikaw bata na anay Jesus diha sa imong kasing-kasing, kinahanglan nga mo barog gayud ikaw magbaton og kaisog ug masinatian gayud nimo ang dakong gugma sa Dios nga ikaw nagdaog sa mga pagsulay. O kung ikaw bata wala pa Jesus diha sa imong kasing-kasing o wala ka pa dituo kaniya, tuuhi siya karon aron masinatian nimo ang dakong gugma sa Dios ug magabarog ikaw sa tanang mga pagsulay nga atong matadamdaman sa matag adlaw. Lalo na karon nga pandemic, daghang kaayo nga mga pagsulay, daghang bawal ug kinahanglan na atay kaisog sa pagbarog nga dili ta matintal sa kaaway nga mausi Satanas. Mga bata, para natong ma-memorize ang atong memory verse, atong idula, magdula kita og ginatawag nga stand firm. Kung mag-ingon gani kog stand firm, mo stop kita ug atong i-recite ang atong verse. Sige. Ingon dinhi sa Ephesians 6:10. Okay. Review na ni mga bata. O gusto na ako, wala na tayo ginabasa. Tayo review na ni ang ato ang memory verse. Sige. Kintahay, gihuyog pa sa kusog kayo nga hangin o gitupod-tupod ka sa nakusog sa hangin. Huh? La, grabe kayong kusog sa hangin. Mga pagsulay nga kusog kayo nga murag. Kusog sa hangin nga murag kang ginauyog-uyog. Stand firm! Ephesians 6:10. Finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians 6 verse 10. Mga bata, pagsulay nga murag ipo-ipo nga ginatuyok-tuyok ka, ginatuyok-tuyok. Ephesians 6, stand firm! Ephesians 6:10. Finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians 6:10. Mga bata, murag kahoy nga pagsulay nga ginahuyog-huyog sa makusog kaayo nga hangin nga magatumba-tumba na ang
Kahoy! Hala, kusog na yung kuyog sa hangin. Nakalupad ng mga atop. Ang mga kahoy nagtumba-tumba na. Stand firm! Ephesians 6:10. Finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians 6:10. Mga bata, nakibalo po nga memorize na gid ninyo kini. Tungod kay kini, review na lang sa niaging simana. Ug nakibalo ko nga, daghan na kayo pundo nga mga memory verse. Ug ato kani siyang timan-an nga dili gayud nato kini makalimtan. Kini si Teacher Ivy nagaingon sa sunod natong pagkita. Bye-bye and God bless! Hello mga bata, ang inyong makakuyog karon sa inyong Bible lesson, ako karon inyong kuyog si Teacher Mike. Usata mag-story na ako'y kanta sa inyo ha. Ang kanta lang ingon, ang Diyos dako kusgan ug gamhanan walay butang na dili niya mahimo. Okay? Akong katahon ha. Okay. Ang Diyos dako kusgan og gamhanan walay butang na di niya mahimo. Ang Diyos dako kusgan og gamhanan walay butang na di niya mahimo. Tinuod gayud na mga bata, walay butang na dili mahimo sa Ginoo. Ang tanan mahimo niya. Mahimo niya ikuan ka, i-save ka or i-clean ka sa mga katalagman. Dili pa niya sa ubang Ginoo nga dili sila save sa ilahang kaugalingon, no? Kapin pa sa imuha, imbes na sila ang mukuan ka na muluwas kanimo, abi nimo kinsa ang muluwas kanila, ikaw ang balin kanila panang ito na anay ka na ginatawag na bagyo, iyang alsa-alsa ang iyahang Ginoo. No? So, dili gamhanan ang iyahang Ginoo. Dili sama sa atong Ginoo na atong nailhan na gamhanan siya. Kaya nga naman, mahimo niya ang tanang mga butang. Okay, so, mga bata, dili lang sa inyong gamhanan ang Ginoo. Kini siya nagapahinumdum pud sa pagkagamhanan sa Ginoo sa kinabuhi ni Pablo. Samtang si Pablo, mga bata, kanang nagpadayon siya sa iyahang pagtudlo o pagwalis sa Ebanghelyo sa mga tao, daghan na kaayo ang mga tao na kung asa, unsa, nagtuo sa Ginoo. O tungod ana, daghan kaayo mga Hudeyo ang nasuko sa iyaha, ilang gihimo, ilang gidakop si Pablo. Kaya nga naman, kung magpadayon si Pablo sa iyang pagsayar o pagsulti sa pulong sa Ginoo, sigurado, ibon ang mga Hudeyo, daghan na ang magsunod sa iyaha o daghan na ang mamiya sa iyahang tinuhuan. Kay ang ginatudlo ni Pablo, mga bata, sukway man sa ilang mga tinubuan, dili man haom. Mga naglagot sila pagmaayo kay Pablo. Ilang gidakop, ilang gipreso, o dito sa prisuhan sa Roma, at sa mga Hudayo, magundang na si Pablo sa iyahang pagpanudlo. Apan nagpadayon siya, mga bata, o tinuod man, samtang naa siya dito sa prisuhan, nagsulat siya. Daghan kaay siya nasulat na kung asa nakapadasig sa ubang mga tao na nagsunod o nagtuo sa iyang gisulti. O isa ni Ana na libro na iyang nasulat, samtang naa siya dito sa prisuhan, mao ang Epeso. So, sa pinakakatapusan nga kapitulo sa Epeso, sa chapter 6, dito nasulat, isa sa mga bersikulo dito, nagsulti na ingon pa siya. Ephesians chapter 6 verse 10, ingon siya, finally, be strong in the Lord
and in the strength of His might. Ephesians chapter 6, verse 10. Nga nung iyahanin na sulat mga bata, kay nakahibalos yung mga bata, na ang tao, dali lang yun siya matintal. Dali lang siya, ito lang siya ginagmay. Abi ninyo, matintal na siya. So, maunang iyahang gisulat kini nga libro para ma-encourage ng mga tao. Usahay, maghimo na unta ka sa imuhang module. Unya, karon gikuhit man ka. Abi nimo, okay lang tong imong ginahimo. No? Di ay kay dili. Imbes na maghimo kag module, ang imong ginahimo, nag-TikTok na noon ka. O, dili lang pa na usahay po mga bata. Abi ninyo, kanang mas isog pa ka usahay kay mama kung mag-istorya. Ang bata, ngayon din, ay ang yawa bata, maninintal yun kaayo. Gusto niya na daghang tao ang mosunod sa yawa. Mauna ang iyahang trabaho. Gusto niya na siya ang matuman, dili ang gusto sa Ginoo na mahitabo para sa imuha. O samtang si Pablo naa dito sa Epeso, ay dito sa Roma, dito sa Roma, abi ninyo, samtang nagasulat siya dito, daga na kayo siya nasulat na libro, samtang nagasulat siya dito, nakita niya ang isa ka sundalo, Romano nga, sundalo. Dito nakita niya na, kani nga sundalo, ingon pa siya, kinahanglan na unsa. Sundon nako ang iyang mga hinagiban. Dagkon kaayo siya o kanang mga hinagiban. O kini nga hinagiban, kinahanglan na abot sa isa ka tao na nagasunod sa kay Jesus o sa Ginoo. So, mga bata, apin ninyo, engon siya. Isa sa kamatuoran na iyang gisulti is, so, naay mga nagkalaylay mga kamatuoran. Okay. So, ang mga nagkalaylay mga kamatuoran na dapat may balaan sa isa katao na makatabang kaniya. Ang una, okay, ang una ha, ng kamatuoran, mauni. Sa pagtuo na ako din ha kay Jesus, siya ang akong kalig-on. Subot pasabot bata, kung ikaw nagtuo na kay Jesus, siya ang imuhang kalig-on. Ayaw kahadlok, ayaw dagan baka kung naay problema na moabot kay naa ang Ginoo na magatabang kanimo. Ug ang ikaduha na kamatuoran. Ang ikaduha na kamatuoran mauni. Sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ang Dios motabang kanako sa pagbarog na malig-on. Kay naa si Jesus dinha sa imong kinabuhi, ikaw malig-unon bisag unsa pang problema ang moabot. Ang moabot sa imong kinabuhi, naa ang Ginoo magatabang kanimo. Samtang si Pablo naa sa prisuhan mga bata, nakita niya ang isa ka sundalo na Romano o kini naa siya mga nagkalinlaing mga armas o gusto sa Ginoo po na kini masunog nimo. Labi na si Pablo na nagsulat niini. Ang una is ang bakos sa kamatuoran. Okay? So, bot pasabot na andam ka na sa pakig-away. Kini siya na bakos, kinahanglan, isulog ni mo ni para sa naakay ginatawag nga protection na sa imong pakig-gubat mga bata. Isulti nimo kung unsa ang maayo or mahitungod sa maayong balita. Then, ang ikatulo nga kamatuoran na kinahanglan mabalaan nimo.
So, mao ang unsa. Sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ako makasulti para sa kamatuoran. So, isulti nimo kung unsa ang tinuod. May tungod sa ginaingod sa Ginoo sa iyahang pulong. Okay, ang sunod na hinagiban o armas mao ang ginatawag nga salipod. Kining salipod is salipod sa kamatuoran. Okay. So, ginabutan kini parte sa lawas na pirmi masakitan o unsa pirmi masakit. Masakit ni sa mga tao, masakit nimo usahay. So, unsa man na kasagaran? Mao ang tinatawag nga sala mga bata. Di ba kung makasala ka kay mama, masakitan man ka. Usay gani, kung makasala ka pud sa Ginoo, sakitan man lang gihapon ka. So, mao na siya ang kinahanglan nimo nga armas. Mao ang ginatawag nga unsa salipod. So, ang ikaupat na kamatuoran na angayan nimo mabal-an. Sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ang Dios motabang kanako sa pagbarog na malig-on. So, kung ikaw nakaila na kay Jesus, nagasunod ka na sa iyaha, kinahanglan mo barog ka. Na haron ikaw makapadayon sa imong pagpangalagad. Sige, ato ang balikan ang mga nagkalaylaing mga kamatuoran mga bata. Okay, unsa gani itong una-una? So, una-una, mauni siya. Ang unang kamatuoran. Sa pagtuo nako dinha kay Jesus, siya akong kalig-on. Sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ingon pa siya, ang Diyos motabang kanako. Ang ikatulo, sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ako makasulti para sa kamatuoran. O ang ikaupat, sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ang Diyos makatabang kanako sa pagbuhat kung unsa ang sakto, kung unsa ang tinuod o ang eksakto. So, ang sunod na mga hinagiban nimo is ang ginatawag nga sapatos. Kaning mga sapatos. Okay? So, nara. Kining sapatos, mga bata, magkatabang kini kanimo sa dihang maglakaw-lakaw ka. Di ba kung wala kay sapatos, pagtamag nimo ana sa kanang mga bato-bato, di ba sakit kaayo? So, kung naa kay sapatos, magalakaw ka o unsa matarong o naay kalinaw no sa imuha sa pagsanyaw sa pulong sa Ginoo. Then ang ikalima ka kamatuoran mao ang ingon siya, sa pagtuo nako dinha kay Jesus, ang Dios uban kanako o para kanako. Buot pasabot na ikaw bata kauban nimo perme si Jesus sa imuhang paglakaw-lakaw. Bisag asa ka pa padulong kung unsa man imong ginahimo, kung naa ang Dios o si Jesus dinha kanimo bata, wala kay angay ikahadlok. Then ang sunod na kanang hinagiban mao ang ginatawag nga taming. Kining taming, mga bata, ginabutan niya sa tibuok lawas. Sa lawas ni siya ginabutang. Okay. So, ang ikaunong na kinahanglan masayran nimo na kamatuoran mauni. Kaunong, sa pagtuo nako kay Jesus, ako unsa? Ako nagatuo nga ang Diyos labing nasayon sa kaayuhan. So, labi siyang nasayod kung unsay maayo para sa
imuha ug para sa ako. Ang sunod na hinagiban is ang ginatawag nga kalo or ang helmet. So, ang kalo, ginabuan sa ibutang ang helmet diri sa ulo kana. So, haron maprotektahan ang imuhang ulo. Kay usahay, abi ninyo mga bata, nahigayon usahay na ikaw, matintal, maatik-atik gud ka sa kaaway. So, munang kinahanglan gayon nimo isulob ang ulo. Butang diri sa ulo nimo ang pulong sa Ginoo o kinahanglan maprotektahan na siya. Haron dili ka malinlang or maatik sa kaaway. So, ang ikapito nga pagtuo ay kamatuoran. Okay? Ang ikapito na kamatuoran, mao ang sa pagtuo nako kay Jesus, ingon pa siya, ako nahiusa na sa Dios. Bot pasabot, ikaw ug ako, kitang tanan, kung naa na si Jesus sa imong kasing-kasing, bata, nahiusa ka na kaniya. Kung unsa ang iyang gusto may tabo, mauna siya ang dapat pagasundon. Dili ang imuhang kaugalingon, kay usahay manggod ang ikaw ang masunod, dili ang Ginoo. Dili ang iyahang gusto. Ang sunod na hinagiban, mao ang ginatawag nga unsa? Espada. Okay. Ang espada, mao ni siya ang pampatay nimo sa kaaway. Ang espada, mao na ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, pagagamiton na niya sa dihang na ay mga tao na gusto kanang gustong tingtalon ka naa ang iyahang pulong o ang ikawalo ka kamatuoran mao ang naa kadtubagan ang Biblia. Ang tanan matubag kini sa Biblia. No? Ang Bible, mao ni siya ang pulong sa Ginoo. Naani tanan dinhi. Nakasulat dinhi sa Biblia tanan mga bata. So, atong pagapasahon pag-usab. Okay? So, ang mga nagkadain-laing mga kamatuoran na angayan nato pabalaan. So, ang una, nakamatuoran sa pagtuo nako din kay Jesus ingon pa siya ang ako kalig-on. Okay. So ang ikaduha nakamatuoran sa pagtuo nako din kay Jesus ang Dios motabang kanako sa pagbarog na malig-on. Ang ikatulo mga bata, sa pagtuo nako din kay Jesus ako makasulti para sa kamatuoran. Okay? Then, ang sunod, na kamatuoran na angayan nimo balikan or kanang mabalaan is ang kaupat, mao ang sa pagtuo nako din kay Jesus, ang Dios makatabang kanako sa pagbuhat unsa ang eksakto or tinuod. Then, ang kalima na kamatuoran. Sa pagtuo nako din kay Jesus, ang Dios uban kanako o para kanako. O sa unom na kamatuoran, ingon pa siya, sa pagtuo nako kay Jesus, ako nagatuo nga ang Dios labing nasayod sa kaayuhan. And then, ang ikapito, mauni. Sa pagtuo nako kay Jesus, ako nahiusa na sa Diyos. O, ang ikawalo na kamatuoran, mga bata, na ang tanan niini, ang katubagan na aragayod sa pulong sa Ginoo. Bata, kung ikaw mituo na kay Jesus, kini mga kamatuoran para nimo. Kinahanglan magmalig-on.
pamuhat, kinahanglan magmadinaugon ka sa tanang pagsulay. Usbon nato og basa ang iyang gisulat sa Ephesians chapter 6 verse 10, di ba? Memory verse nato na. Ingon pa siya, finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Ephesians chapter 6 verse 10. Gamita kini bata na imong hinagiban. Nakita ang pulong sa Ginoo na hinagiban nimo. Bata, hinaot pa na ikaw nadasig usab sa gisulat ni Pablo. Ang Ginoo iyakang pagatabangan sa tanang pagsulay na moabot sa imuhang kinabuhi. Gisulat ni Pablo ang Ephesians samtang naa siya sa prisuhan. Wala siya nalain, wala siya nahitabo sa iyang kinabuhi na napreso siya sa prisuhan, didakop siya. Wala niya ni kasakit. Kay nakahibalo siya na ang kini mga butanga na nahitabo sa iya kakuyog niya pirmi ang Ginoo. So, mong pasabot, kauban niya ang Ginoo dito sa prisuhan. Gisulat niya kini haron madasig pud ang mga taga-Efeso o apil ka na dito. Hinaot pa na nadasig pud ka sa pagpaminaw sa atong story karon. O bata, kung wala ka pa kay Jesus, gusto niya na dawaton nimo siya dira sa imuhang kinabuhi. Kay gusto po niya na mahimo pud kang madinaugon na bata, pinaagi sa kay Jesus na nagahatag kanimo o kanang kadaugan. Teacher Mamie is back, bata! Nahinumduman pa ba nimo ang ato ang review nga memory verse? Very good! Asa makita o memorize pa ba nimo kini? Pwede ba nimo i-memorize? Very good! Ang atong memory verse nasa Ephesians 6 verse 10. Gaingon, finally, be strong in the Lord and in the strength of His might. Naigiingon si Teacher Mai nga, 8 ka kamatuoran. Ang ikawalo dito na ang Biblia adunay katubagan. O para sa naay Jesus na sa heart, ang kaniyang mga kamatuoran alang kanimo. O sa bata nga wala ka Jesus sa heart, kani silbing dawaton nimo. Dawaton nimo si Jesus, silbing Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Manluluwas ikan sa sala o siya makauban nimo sa saktong panahon. Until next time, bata,